Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Permi na ko makita ng usa ka lalaki nga musangpit nako. Kadaagi nako atong dapita. unsa mo na? Kung mao ka na, ayaw na pag-agian ng dapita. Basig kusunadahan ka sa giingon mong imong nakita. Dili po tingali pa Damian. Dili man ko manumbaling niya kay basig iya lang kong hadlokon. Pero wa mo ko mahadlok niya kay murag buutan man siya pa. Pero katong nakadasmag ni Emmy, maotoy maldito og naong Papa Damian. Wa may tao sa ilang ingko ibyong. Bay, Benjamin, ikaw na? Oh, ako ni Bayiking. Ay naunsa maning amigoha. Gawa naman kaila sa akong pamarong. Kailan ko niyo ba yoy? Mawala nga giduol tika. Usam ka din sa bayan ni Inko Ibyong. May pangutana lang utay ko niya. Bay sa usam na Benjamin. Bahin ang mga dagkong kahoy sa tong agyahanan. Paingon dinhi sa tong dapit, Bayiking. Usa Benjamin. Na, di ko ganahan nga muagi dahil napita. Labi nag alas 12 sa udto. O alas 6 gabi eh. Ay, manglimbawt ako balibo. Dong, Jeff. Hain man si Papa Damian. Wa man ko kabaw te. Nga naman, Nangita lang ko kay wa man si siyang kwarto god. gilaay siguro si Papa te, mao ni Suroy. Dili ba? Dito dapita man, madas magi si Amy. Uy, hala. Tuod Benjamin. Huwag ko kabantay na. Nakabantay ko, Bayiking. Niagi ko gahapon dito. Ug doon ako'y namatikdan nga lahi kaayo. Usam kang orasan ni Agi Benjamin. Apit ato alas 6 sa gabi eh. Na, walang oras ang tinggawas sa diling nato, Benjamin. May gani kay wa pa'y alas 6 di agi na ka dito. Kay natimingan kapag alas 6 gabi, awa na. Gitiawan ka na sa diling nato. Ug dadun ka sa ilang bahay, Benjamin. Abi ni mo, Bayiking. Nihunong ko sa dakong kahoy. Usa? Nihangin bitaw nagkusog kayo. O niya, ang mga labo nga dahon sa dakong kahoy, murag misayaw sa kakusog sa hangin. Kalit lang mihunong ang hangin. Hindi ang gisangpit ko sa akong anak nga si Mona. Usa? Kaso istorya ba'y Damian, oy. Ang limbawat, mahon ako malibo. Maubitaw nga gusto ko makigsulti ni Inko Ibyong. Kay ako nang ipangutana niya ngano to. Okay na siya. Kaluoy niya. Bisag nila lalaki. Gibinuangan pag-iot sa dilingon nato. Sa dili na to makita. Paimang nuwi ganing bata nga dili magduha. Ilabi na alas 12 sa udto. Ingon man ka ng alas 6 na sa gabi eh. Kay, nayan sila ng mga oras ha. Ninggawa sila, ug dili sa kakita nila. Maunang magduwa ug magkiat-aw. Magkasata nilang wata mahibaw. Maayo! Ayo! Ay, mo na. Ikaw din na. Kadiyot, manaog ko.
Niya lagi ka mon. Niya din si Papa Damian? Wa man. Ang imong Papa Iking, naa? Wa sad. Basig nagkuyog tunduha mon. Dili dayon sa taas. Basig nagtagay na sa tunduha. Day, Emmy. May nahibod nga nasag ko sa dakong kahoy, Day. Unsa mo na? Dito na sa di ay ka? Wa, uy. Si Papa Damian, mihunong kuno siya dito. Og nahibuong kuno siya kaysa kadagang mga dakong kahoy sa daplin sa atong agianan. Nganong katong usa ka dakong punuan sa kahoy, perti magikunong dako, ah? Unya, Emmy, matud pa ni Papa Damian. Kalit nga mikusog ang hangin. Ang mga dahon kuno, murag nagsayaw. Og nihunong lang dihang gisangpit ako si Papa Damian. Unsa? Ay hala, maduk naman ta mo agi ditong napita, uy. Unya, kay wa man tay choice, Day. Wa man tay lang nga kaagian paingon sa atong dapit. Na, mausad lagi. Dayon sa diri sa taas mo na aron mag-snacks ka. Ayaw na. Ayaw na lang, Day. Salamat na lang. Pangitaon na ako si Papa Damian. Hapit sa tas bahay, bay Damian. Palitag, tuba silang masing ba? Ito na rin bagong abotol, bagong lawat ba? Ato sa bahay, tagay ta. Ayaw na lang, Bay Iking. Salamat na lang. Sige, magkabaliban ako, bay Damian, oy. Dugay ni kung waan na mo inom, Bay Iking. Lagi, dugay na kagawa mo inom. Pero, beer mo ito atong imnunon kaya ito. Tuba lang tarambay kaya. Te budget. Ay, sa mong duha. Uy, si Inko Ibyo may Damian. Ato masukatan. Hey, pastilan. Ay, sa mong duha. Pauli na may ko. Luya man kay ko. Ay, gikutasan ko sa akong gitambalan, oy. Kay nga naman, Inko Ibyo. Pastilan. Dugay na ulian ng bata nga gitiawan sa dili ingon nato. Nasad? Uy, Nga nung nauso rin panahon nga, tiawan ang mga tao di sa mga dili ingo nato. Manggawas mo na sila Damian. Ilabi na alas 12 udto baga. Alas 6 sa gabi. Mga kitang mga tao nga dili magkakita nila, maglikay na lang taan ang mga urasa. Di punta mo gawas. alkalsi man tanang dagana Inko Ibyo ko eh. Sila gud ang nakakita na to. Sila untang angay nga mulikay. Oo, mau gawin na king pastilan. Pero kita na lang muli kay kana sila manggawas man na ng mga urasa king. Nataas naman noon ang atong panagsulti. Lao sa kusbay kay gusto kong mo-relax. Gikapoy ko. Naluya ko. Murag ang kakapoy is bata nga akong gitambalan. Muramag ibalhin sa kong lawas. Sige, Inko Ibyo. Nalipay kasi mo gibuhat sa tiguang lalaki ganina, Amit. Ay, nalingaw ko. Ano bitong mihunong siya sa tumbay? Tutok siyang mayo nga ako siyang gihagwa. Wa na lang gyud kay laing buhaton, Amit. Gawa sa pagtiaw sa dili sama na to. Hudungan ako na. Ayaw lagi ko gilabi. Killjoy man kay ka Adonis. Unsay killjoy? Dili magud maayo, Amid, ang imong gibuhat. Imbis dili sila mahadlok na to, mahadlok na lang hinuon sila. Mas labing mayong mahadlok sila nato Adonis. Di manggod sila makakita na to. Mao nga ayaw sila hadluka, Amid. Mas may pagbiyaan di ka. Makalagot nga ikasulti da Adonis. Pulo sa lang pagpugong sa akong pagabuhaton ni imong isulti. Wala kay lami ikasulti Adonis. Anay! Bati ag batasan iniigsuon na. Hay mo na.
Hello, Adonis. Mahal ko ikaw, Mona. Mahal ko sa bikaw, Adonis. Okay ka na nga magminyo na. Kung musugot ka, karon dayon, dadun ko ikaw sa mong dapit. Asa man di ka nagpuyo? Nahara sa dool. Tana, Mona. Uban na ko. Dadun ko ikaw sa mong dapit. Tana, Mona. Tana. Ayaw. Ayaw kong biyai. Ayaw! Ayaw kong biyai! Ayaw kong biyai! Ti mo na! Ate! Jeff? Ngano? Kay nga no, ingon ka ayaw kong biyay. Kinsa may mong gipasabot ha? Ate mo na? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!